Morning mga idol. So ato ning hinduan karon mga idol kay ato ning picturean kay atong ipadangab to sa Germany ang iyang picture kasi na ay tanaw na ani o gibahon sa plano na nga. So na ato ning tanaw sa ilawom sudlo na to unya atong hinduan aron makita po ninyo ang sa sud na ani medyo dugay na po siya na wala makalutaw kay tungod sa amo ang stepfather nga nawala. So ana jud ni matiman ako nga si katimanan ni dara sa ibabaw mga idol. Mga idol mo sa katanga to sa ibabaw ini ato ning dalhon ngadto kay atong tabunan ito mga idol. Ito na yung hiluan diya sa sud. Kita baru na usakat kay atong iluan dari sa sud ang yati. Okay. Yan ito sa ibabaw na maklaro na ato nang hiluan ni kay aron malimpyo kay wanin lo sa sud mga idol. Mo ni siya na magabok nang tabunan ni aron iniguan napit mga guba na. So kuning tanggalon ning trapal. Ay, masunat ta. Oh, tanaw na to. Dugay naman guna siya, mama. Oh, mati man mga idol. So, mga iyang makina. Bulbo, agiyang makina. Nawa nagkalat pa. So, ato na hinay na ginlo. Mga iyang pinaka-aparador. Oh. Tanaw ninyo mga idol. Oh. Sorry. Ini siya i-adjust ni res obos mga lodi. Ako giluanan so kinahanglan ng luan eh. Bali yung pinaka CR ha tanawra. Diba? Kita ninyo? Lagi yung CR. Yan na siya ay sa amin po diha. Lagi yung CR oh. Nindot pag yung CR. So, muna yung pinaka-storage dire. Kalat pa. Yung pinaka-table sa ato ang pilot dire. Dari siya mag sukod-sukod. Basta siya magi. So, ini mga idol. Dako inluanan yan eh. No, muna yung pinaka-stove. Hari may magdungag. Magbiyahe eh. Ano na eh. Oh, luanan pa ni. Ay, kangit-ngit. Yan pa ha. Kaningin luan kay. Itong gabihan.
Mana? Nabili na. So, ay, okay ba kung saan natin pagsugod sa yelo na yan mga idol. So, try lang na to mga idol ha. So mga idol ha, ipaningot ako. So, itong hinahan niya yung hilo, asa itong dira. Ano yung forma mga idol. O, tanawa. O. Muna sagbay. Panimot ako. Kagayo. O, tanawa. O, ano yung forma. O, kini. Kini. Ano siyang muong. Si muong lamisa mga idol. Awa. Dot kayo. Kini, yun na siya kami sa puta. Oh. Pwede na mag. Pwede na mag-inom-inom. Kung siyang yan po na. So, hilo na. Manawang tamo sa forma sa iyang kuan. Iyang kwarto mga idol. Kung iyang forma sa iyang kwarto. Pwede na ka mag-ibig na dali. Yan dari. Ang dagat mabutan diha. May mga hanos. Namabli ito sa kadugayon. Nih. Tag mga dilata diha. Sarah. Paras po dari. Para silang duha. Pwede na ito ni Sarah. Oh. Sarado na itong kwarto. Oh. Ano yung forma? Awa ha? Hilo na. So, pwede na mong biyahe. Ay, pato ni Tagalon usa. Oh. Ano siya? Lagi ang forma to, lagi ang kwarto. Sarado, itong ablihan. Ano siya? Iyang forma. Ini mga idol, mga nagiyang
stove, pwede ni sarado dire, ana. Oh. Sarado na. Huwag di na magdungag, ang kari atong ibalik. Kung magdungag tagbalik. So, ana-ana ran ta de, pinipis-lupis. Ana lang ta aron magdungag ta. Bis magbaod-baod. Oh, ana na ra siya. Di mo sa gatong tinuwa. Okay. Pero hinluan na pala gini. Yung panik na hinluan dire. So, siya'y kuan aron sipa ko masunog. May butang diha para safety. So, ini yang hagdanan. O yung hagdanan, o atong ablihan. Pwede butang dari gatong mga gipamalit. Sa gonsa, mga dilata, mugas, sa pamandiha. O, nalang butang. Atay so, o kani. Tako paghiluanan, ani. Ani butang ag mga tools. O, dili. Ano siya? Maghinlo pa tanan eh. Pataginluanan. Sa gilid kaya aron. Ini atong balikon. So mao na siya mga idol. Ano siya iyang porma diri sa sud. Dito eh. Pero nandot ang idol kay nawa. Isingot ta. Pasingot ta dira sud. So ari na pud to sa gawas kay aron itong humunon natong trabaho karong adlaw. Oh. Ito ning tabunan mga idol. Uy. Hapit ta mama idol. Hindi na lay kuwang. Idol, man atong trabaho. Ayan na. Ato nang gitabunan para dili mauwanan, para dili magabok. So, mo ambak na ta mga idol. Nainit na basing matagak ta. Okay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw.